Unsa ka? Bay, lingkod sa bay. Uy, unsay problema? Naglagot lagi ko itong barbiro. Day, unsa man day kirada? Di man naman tayo plano sa una nga magkuhan tato ko tag rock kunong pinaka-rock dyan sa iyo kalibutan nga banda. Tanawag yun sa akong buhok. Day. Kapogi ana? Kapugi, di ba tagas mo tag buhok? Dili ba ya pwede tag mag-rock-rock tayo nga na itong buhok. Mama na uso karon. Uso lagi. Kung dili ka, rock bands. Nga ni, mag-rock-rock ta. Nga na itong buhok. Di ba na ang plano? Galimok na ka. Unsa naman ka eh? Mama na uso karon, mura mo kag pack friends. Uso. Di naglagot ko sa barbero kaya nag-ingon ko sa iya nga, bay, trims lang, trims. Trims haircuttings. Nya, tanawag yung sa niya na. Kani okay lang na magis-bagis diri. Kay rock bands. Oh, nya inga nang sitwasyon na ning gupitan ni. Wala sa kadungog anak ko nga ang pagupit nimo trims lang, trims, haircuttings. Nya giskin hid man diritso eh. Unya, mo na itong gipa dakop to. Sa pagpadakop anak nga mauwaw man ta. Wala sa kadungog. Ang problema na di na ko kasulod sa banda, di na ta kabanda og tarong ani nga rocks. Sa to ba nagsabot ba ita ang rocks bands. Wow, pud no. Ito bay. Ay, kage sa imong kuan bay no? Ipaka okay kay rock. Bagisan pang rock mo gyud ang bagis. Ano pa dyan sa kilay ba yung kani diri dito? Oo. Hindi ko pagka bagis. Yawa na bay. Tagasa gini nang gupit ana bay. Diha ra gud sa downtown. Pagupit ra ko nya. Mo lagi ni ngani bis akong plano lagi mo lagi to para long hair unta to. Stream cuts. Gi kuan man noon gi ngani di na ko kapilog banda ni. Unsa may plano pa pilon pa ko ninyo ani? Ito bay kay daen ra pud kayo. Kami tanan mga long hairstyles kayo mi. Dito rin pat upaw mag rock ka dito. Kani. Ay na lang tingalig apil bay. Ano man? Lain man kayo kay ikaw bukalista niya kami mga long hairstyles kayo mi. Yak sa kay tan-awon. Ang maaay ko ning gupitan ni ba? Sayang ya akong buhok. Taman sa yuta akong buhok may gi-skinhead. Oh, taman sa yuta kina may gato ni hairs. Longs. Sayang kay to bay. Taas na kahit ay mong long hairs to eh. Lagi? Di mo bet nung gina conditioners na no? Oh, conditioners niya. Chinese ba yato? Oh, Chinese kayo to eh. Chinese kayo, sayang gani kayo. Wow, gumarguruhan na eh. Ayaw ka bala ka bay. Apil, gyapon ka sa amon. Ban rocks. Puhon, patubuan ang gyapon yung buhok. Kani? Ayaw ka bala ka. Ngayon, mong kana. Ah, ngayon ko? Oh. Ano yun? Kaloy yun. Animal upaw, munintukahan na ni. So weird.